Hello mga kabisaya. So karon laing semana na usab, laing sugilano na usab ang atong sundan karon. Ang sender mao kini si Tonyo. So usab pud ni siya ka OFW sa Hong Kong. So iyang sugilanon karon ang atong ubanan sa pagpaminaw diri sa Bagong Bayani. Dili na nato ilangan ato nang i-play ang maong sugilanon ni Tonyo uban ko ninyo sa pagpaminaw. So lang ba yato, kung sa patong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kong subscribe o click po sa notification ko. So, Bagong Bayani ato nang isunod. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaisuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alay sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon na karon ang sumpay sa suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Tonyo. Inspired na gihapon kaayo ko, bisan pa man og bati ang feedback ni ini gikan sa kong pamilya, ilabi na gyud sa akong mga ginikanan. Ang akong igagaw nga kauban ako og trabaho sa Hong Kong nga si Gao Sensio, excited as sab nga muuli alang sa duha ka buwan nga bakasyon. May higayon nga malain ko sa mga sinultihan ni Gao Sensio batok sa kong ka-live-in. Apan sa laing bahin, gisabot lang gud nako kay tinuod man sad nga pati nga pagkababay si Clara. Sawa pa ang among biyahe. Nakasulti mi ni Clara atul nga nanuroy mi sa usa ka mall sa Hong Kong. Kanang pagsagsigit kaayo ba? Palangga ha, please. Ha? I love you so much, palangga na ako. Ikaw rin gid akong mahalon ug igugmaon. Wa day lain pa. Promise. Cross my heart, palangga. I love you more and more, palangga. Amping baya gyud diha kanunay, ha? Pagbuta ko kung pag-uli. Pamalita ba gyud akong gusto, palangga ha. O palangga, ingon ko ikaw anak ka mahal. Bye-bye na, palangga. Bye palangga. Onya, Gaw, sa naman? Si palangga na ko ang nanawag. Nasi ipapalit na ko, Gaw. Mau ba? Pahimusad siya si Gayo, no? Gaw, Sensyo. Ay nakasuko, Gaw, ha? Sa tanang ko kung nga nung muaslong gid ko. Muaslong akong nang kalit kung bahin na nang imuhang ka-live-in mo atong hisgutan, Gaw? Tinatugubon ang nindot na tong moment din sa sud sa mall, Gaw. Sila si Tio Nato o Tia Marilyn. Kung sa imong pamaliton nga sinungkatan para nila, Gaw. Siguro na sana akong palangga, Gaw. Aron dili mo eksi sa bagahe. Uy! Unsag ka ang gagaw? Uy, siguruho ni mo ang babae nga. Dili ka sigurado kung forever ba nga makig-uban ni mo? Oh, nanasag ka na, Gaw, ha? Ay, kan ba? Pamaliti sinugatan ng mga maginikanan o isuon, uy. Di sa kay laptaan nung lagi, Gaw, no? Gaw, ni tambag na ko ni. Tambag na ni. Kay wailain mo unong nato sa matag panahon nga walang-wala na kita. Nga itong pamilyar yun. Gaw, Sensyo. Nagkalali sila si Clara o si mama ni mo, Marilyn. Pastilan sa ninyo, eh. Kamu na lang unta ang kamao mo adya sa kong asawa pa na to. Oh, wa sa duloy ka masutipi ang isulti ni mo, Doto niyo. Uya pa na ni mo, dili pa na ni mo asawa, kay dili pa man mo kinasal. Sama naman as kong asawa pa. Oh, Kay, nag-live-in na biya mi niya. pastilan.
daghan ba yan inyong nanagiya ng babayhana, oy? Gusto na gani anak pa. Uy, lami ng paminahon. Kanusa pa magkataon ka magkaambo nga. Gibuang karaan ng Clara. Papanato. Tuwagis mama ni mo Marilyn. Og sukit-sukita ang inahan mo. Ug unsay ilang gilalisa ni Clara. Nagparihas mo lang mo eh. Waman mo'y lami kasulti pa na to. Usa man gyud ang hinungdan sa inyong lalis ni Clara, ma? Ang hinungdan, mao ang bastos niyang apuhan. Mama Marlin. Gibinastusan ko siyang lolo nga naatipon sa inyong giabangan nga bay. Ug ako pa mo'y gihimong dautan sa imong way batasan nga katipon. Ma, mahangyo lang ko ninyo ni Papa nato ba? Unsa ka na? Palihog lang. Kamu na lang kunoy mo adya sa batasan nilang Clara ug sa iyang apuhan. Doon niyo. Napakagas insakto ni mong paghuna-huna, ha? Usaon pa man nako sila, ma? Nga ingon anak na magyug na sila. Wa ba day nimo na mahuna-huna, doon niyo? Nga samarong imo kami gisalikway, kay mao imo gipalabi ang babae nga bisan og nahibaw na kang hugaw binuhatan, imo paghihapon gihigugma. Ma, wag yun untay samok. Kung kamao lagi unta mong musabot ba? Pues, sultihan ti kahado to niyo. Nagkamis papa ni mo nato. Dili mi parihas ni mo pangutok. Dili mi mga binugok o pangutok. Labaw ng dili mi mga oto-oto. Nakasabot ka? Ma Marlene. Noon sa sagod taon kagawton niyo. Anong giingon gud taon ni mo adto pagsultis niya, Marilyn eh? Wala ganyan hisabte nga kung punto gaw. Gaw, mangutaan na lang ko nimo ba? Saan na gaw? Asa rin mo gibutang ang imong respeto sa imong mga ginikanan? Gaw Sinsyo. Mas nirespeto pa man hinung ka sa babae nga wa mo hatag nimong respeto? Kaysa sa imong mga ginikanan nga tinuuray na ay malasakit nimo? Medyo natando ko sa kipadulti sa kong ikaagaw. Apan ang tao lagi kamahigugma, mga tarungan man gyud bisan ug way katarungan. Ipaunsa malagi na nako nimo kanang palangga nako gaw nga ingon ana na magina siya. Naunsa man ka? Ikaw ra gyud ang makatubag niya ng pangutana nimo gaw. Ay, kanindot untay ka sinabot pa sa mga pamilya. Ang babae nga akong higugma gaw. Aw. Oo. Pero gaw, ayaw po na ng senaryo nga ang imong mga ginikanan may mo-adjust para sa imong hinigugma. Uy, kilasuri ka ng kung maunay yung nauna-un mo gaw. Ha? Mahugag way respeto nilang tiyo nato o tiyo Marilyn. Bisan sa tanang bati nga akong nasairan batok ni Clara. Apan para nako, siya paghapon ang labing nindot gaw. Ug padayon ako siyang mahalon hangtod kang turan. Amen. Yan ako sa airport nga rin sa Hong Kong, palangga. Sukaton ko rin mo sa airport? Ay, dili na kinahanglan, uy. Mura mo sa kagwa makatultol diri sa ato, palangga. Okay, palangga. Pabutan na lang niya ko niya sa ato. Amping sa imong pagbiyahe. I love you, palangga. I love you too, palangga. Bye. Bye. Gaw, Gaw. si palangga to nimo ang imong ikasulti cellphone. Oo, gaw. Onya, saman, sukaton ka niya sa Mactan Airport onya. Di man ko, no? Nah, mao na diha. Lahi gyud ang pamilya gaw. Gusto na na, gaw. Makabisit na paminaon. Niya na kita sa ato, katunyo. Nakauli na kita. O, gaw. May pakakay, sugaton man kang kaya Norma. Ana naman gani sa gawa si Mama Norma gaw. Naguwat na ko. Tingali, kung sila pa si Papa Nato o Mama Marilyn, mo'y akong gitawagan nga mo pauli na ko, labi siguro. Nila sa turon sila sa pagsugat ako.
Oo, sigurado gina. Mao na diha. Kaya ang imong palangga man mo'y yatagan ni mong dakong katungod kaysa sa imong mga ginikanan. Kung sila si mama o papa mo akong i-priority gaw, akong gubot kay nanabaya si palangga na ko klaras kung kinabuhi. Ay, ambot lang mo gawton nyo Iso, di kang tambagan. Gaw Sinsyo. Salamat intawon kini anak ka palangga. Excited na kay kumutan-aw sa imong danga sinugatan nako. Wala rin magugwaan niya eh. Palangga, waday kiss. Sus, unya na lang good. Adto na lang sud sa atong kwarto palangga. Mauho to makita na sa mga tao. Mauna kini siya, si Tonyo, Clara. Lolo Bonel. Si Tonyo nga akong bana. Mauni siya. Palangga, siya ang akong Lolo Bonel. Pamina ko, Lobonil. Ay, taga-santo. Kaloyan ka unta sa Diyos. Tonyo, do. Mahinoon nga niya kasabday din sa bay o ba ni palangga na ko, Clara, lo? Oo. Gikuha maging ko niyan do sa mong bukid. Arunan himo puyo sa inyo, do. Alay ko gani ko kay basin unya og unsay ikasulti ni mo ba? Wala kaso, lo. Nalipay magani ko nga niya ka aron naikauban din si palangga. Hala, uy. Maayo pa di gipapalitan ako si Lolo o si Nina, no? Maulagi. Na may kang papa na to diha. Kway lang na. Sila ram nang gidakuna. Mao ba? Ay, di ra maguduntak ko mamalit og para nila kay mahal biya ang mabayaran sa muiksis nga bagahe. Unya lagi, ngano na maliit man lagi ka, be? Ay, naununaan maguna ko nga basig balain sila nga ikaw ra mo'y akong gipamalitan. Ay sos, una-huna man mo anak nila, eh. Langga. Ihatag na lang ni Lolo Bonel ang tanan nimong pinalit para unta sa imong papa palangga. Ihatod ako silang mama o papa ang akong mga sinugatan para nila ug sa akong manghod. Ops. What's up? Wait, sa. Basta man, palangga. Gusto kong mahibaw kung pila imong ihatag ang kwarta nila. Palangga. Pila lagi mong ihatag nila? Lisod bago din ang tubagon, Antonio? Salamat sa imong sinugatan ako, Tonyo, nak. Nagunaw na Ma'am Marilyn. Salamat na ning kwarta ng imong gitunol o niyang duha ka buok sinina, ha? Ay, gamayram ganin ang kwarta nga kung natunol ninyo, pa. Ang saon nga, gikuha magod ni Clara ang katunga kay nakura ko, no? Ha? Unsa di ay? Kanang sanina ni mo nga duha ka buok pa, daghan mo sa tana, pero may gihatag niya sa iyang apuhan. Uy! Noon sa naman taon ka, uy, Antonio! Gimahal ko ang akong mga ginikanan. Apan mas mupatbabaw gud ang dako na kong pagigugma kang Clara nga akong palangga, Priscilla. Mga kasama, atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay ni suwatampo ni Tonyo nga gipadangat din hining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana.
Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.